So, diyan na guys, naluto nag among chicken buffalo. So, ang gitudluan si Christy lug si Nicole luto gingani guys, kay rong makaibaw pud sila magluto ug pareho pud mig timpla. Kay rong mawa ko sa kalibutan, makaibaw na sila muluto guys. Hello guys, ako na guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Sa karon day guys, padung ko nga tuglong sud kay mamalit ko among sudan pa ni hapon. So ako naka outros bay guys, kay nagkanang saba na yung mga si patugtog dito. So tanaw na sa merkado guys. So guys, diyan ako sa merkado. So karon mamili ko dari og mga wings. Unja kay wa naman doy kunoy wings na mao naman di kuno ni duha ka buok. Saan na naman dyan yung ganahan ta kog mga wings ra kay mga may paborito nila wings. Sa kay wa may wings guys, ahara lang man isang saguran og mga hita siguro og kaning pitso. Ni duha ka bukita og duha siguro ka po pitso. Kay wa man tay mahimo kay nahurot na mga pakpak siguro nang halinan jud ng mga pakpak dari guys, kay mama nilang tuhogon himo nilang barbecue. So kanila may hang paliton nga kuan hita. So mga nilang merkado dali kasi kinahanglan man jud ka mamili. Mamunitra ka danis mga ilang mga paninda. So mga to guys. So guys, nana ko daris bay enja karon ato na ning hiwaon ni hang pinalit nga manok kay arong maluto na nila mo panihapon kay wali ko ka kuan ganyang buntag guys, kay busy kadto ko kay dito ko spikas na trabahon sa manang sa manigateng kuan nga habo man itong kutsilyo. So naputol ra jud siya guys enja. Kuha ni siyang gunot. So, harang lang gito nga ni duha ka ang kaning kita. Diyan mga guys, ato rin siyang prituhon. Asa ni hiwangan ni kuan guys, kaning wings kay dako ra kaadso. So, doon na naman inaha siya kay nga pod. Ngayon na ito guys, ugasan natin yung atong chicken kaya ato na rin isang i-marinate. So putong sa natin ni guys. Okay, ito na rin isang hugasan. Hugasan sa natin. So guys, maghiwa ta og kalamansi kay ato sa siyang i-marinate sa kalamansi. Diya atong timplahan kay arong malamig atong chicken. Sa tining timplahan diya man atong i-prito. So ada laman isang hudto ning musito kay arong lami ko ni siya ba. Lamian pa ni mga bata diya. Ani ipatanaw sini kulog si Crystal guys, kay arong makaibaw sila giyon sa nahan ni pagluto kay so nalaman makaibaw po sila sa mga timpla baha man ang sila gidluan. Buhalahan og simba ko mawa ko guys, makaibaw na sila muluto. Kaibaw na sila mo sa ilang talin sa ilang mama nga luto mabaw po sila. So may butang limusito guys. Ato ding kumut din kay mo sup ng katasa limusito daning manok. Mawa po siya kanang langsa kay ang limusito guys sa po na siya nga makawa sa mga langsa sa atong mga karne ba man mas lami dyan o magmarinita ganayan tayo limusito. So tungaton guys kay sinistila kong gisugo man doon hag itlog kay ining butangan ng itlog so para na ni siyang ma-prito. Ito sa ning butangan o maminta. Ito na pang kumot-kumot ni balik kay ruma. Sagol lang po din paminta. Kaya lami po din sa paminta guys. Ay awa po ni sa lami po din paminta guys. Kaya murag hanghang mo gunin paminta. Manang musup-sup na siya diha. Manang lami na dyan diha. Luto. So muna yung tulo sa mga anak. Kaya bawa dyan sila sa lasa sa liluto. Harina guys. Mga duhak kutsara. Wala gamay. So mix na po nato guys, mix.
Ang paborito ni Nicole. Ulat na lang tas itlog guys. Isugo-uguan, grabe sa katuig ko gagi isugo-til. Sa merkado man na sinipalik. Duha naman na kabutil. Isa kayo sa ni Pret nak. Luy naman pud ka. Sa Kuan duha kayo. Duha lang na to ibutang itlog ani guys. Pero lami. So mix again. So guys kanang murag na puwa-puwa guys, oyster. oyster. Ulang ka ma. Oyster sauce. Usa ka buok. Ayun na, oyster sauce na murag na puwa sa guys. Halanak. Timpang-timpla man gud tong oyster para di na kamag. Unya, maprituho na. Yes, madam. Unya, sa buwan. No. Kinula. Ilutuan naman tabog niya ni. So ato sa ikuan guys kay habang naghaling dito, I-marinate sa. mainit sa naghaling pa. Haling daghang bana, dali ra kaado day mga kuan dali basta magtinabangay ang bana naghaling na. Dali nak dalag mantika na kay masunog din itong kusina. So apa ko kapalit og gas guys. Kasi sunod adlaw ra kong palit og gas sinagpadung na mag-birthday si Nicole. Yes, habang gipa marinit na namo, diag among prinsesa o nag palaman. Di sa malagi ka imong kalaman nak. Tiin-in. Thank you Tiin. Nakatilaw din si Jaog. Nutella. So yummy na Nutella. Hilak-hilak mo gusto kong itan ang masalida. Nga. Ano, makahilak. Kala mo ding namaga ni mong mata. Gusto kong hilak. Grantag salida niya ginakilak siya mo buwa. Sakit kita na ang hila ka. Salida. Samot nagsakit si mong kasing-kasing anak. Murag im kaya. Gusto lagi salida anak. Title. Into her. Ha? He's into her. Ano? Basta? Wali ko ni mong patanawa. Busy man gud ko guys. Kaya dito ko nang narbaho ko dyan. Dali ko gatuglong. Sud kay halagi silang lutuan daning bupalo. Diyan hapit to tumubukaw to itong mantika guys. Ato na nang lunod. Sa gahilak ko na si Jang panood na salida guys. Gikutasan ko na si Jang kanang sa buhol man ang gikutasan pero dari sa Cebu kay giguto man. Ang gikut. Hubag Jang mata guys. Siguro love story. Love story di ay. Ang idol ba ng Gundel? Yung idol ba? Yung hilak-hilakan. Murad na akong kuan. Tambal sa akong mga stress. Na! Mr. Labor. Ang kimbit ma. Tanaw sa hindi ning kaon guys. Ang mga natila na punta sa mga gilid-gilid. Para mo kag baby nak. Mana kag merinda nak. May lakilak juga nga. Diya. Kinahuman naman akong kuan. Akong school. Kanya, happy man ko kay... Ila, with happy honor. sa guys kay with honors sa guys. Thank you Lord. Worth it yun akong pagkuan. Pag stress sa kuan. Nagka- Tulog o gabi na kaayo. Ilang na akong palangga. Suman ako premium ah. Niya na lang ka sa imong ganang premium di ay. Wala. Yun na lang. Isa-isa. Dress na Pero lang kay. wala man ko mga Hala mag-dress man ka kag white. dress nga white. Kay... Kinala jud mag white. Kay kuan man. Dili man graduating. Kana ra mga na mga award. Mag-white man. Congrats love you nak. Love-laban ni mama bisag alas 3 po bangon patis mama ma. Bangon jud Bangon alas pag stress kay magtuon. Pero sagdi lang kay ning kamot man ka nang go lang nak. Nga nabusog na ba ka sa imong gimirinda na pa malagi na ikuan. Paano ito sa? Busog ko sa akong gitan ang salida. So kinahanglan guys, init na jagado atong mantika before na to ihog gagateng chicken. So sinipol ang nagprito guys kay mga ibaw ko sila kung saan ha. Luto man na guys sa silang itudluan. Tabang-tabang mi dari guys sa makadali mi. Ani hapon. Kaya guys, mo tulo ra ka buok may butang kay arong dito guys sa mga sinipol may nagprito guys atong hapon kay ano sa turang brown nak
Urog-urog bang na. Lisod kayo brown na ba siya mga wings? Wala lagi kuguan lagi wings lagi, wala lagi wings. Okay na na. Kalimot tupong tanang pila aguan. Pagtak ang tag another kawali. So guys, ang gingin na dyan nag-apoy kay parang di ka doon sa masunog kay at ibutangan nato sa gamay nga mantika, gamay sa nagkuha ko dato guys sa giprituhan og gamay nga mantika, ibutangan dyan. Ato na yung isunodan ni ang butter din. Diyan may butter. So among lang mabutang star margarine. So ibutan na star margarine nak. So malagi guys, ibutan na mag star margarine kay wala lagi mapalitan dali nga butter guys. Jag butter pud karon ra mahala. So pwede ra jud star margarine ug na mo star margarine kay murag mas barato ang star margarine kaysa sa butter. So wala jud nami na kaado ni siya guys. Ja. So ato na siya lusawan ak nga na lusawan ja. Kumanda na guys, ibutang na rin Is ang butter. Ay, butter. Bawang. bawang. So, ako na silang itudluan, guys, para makaibaw sila kung saan pagluto. So, na sila dari ka atubang sa among abuhan nga super hot. Man, guys, ato sa nang pa-brown-brown nun gamay. So, patanaw mo na ka kay ato nang pa-brown-brown nun. Nang kuhaan ka ng Wala lagi na mais. Umot kayo. ato sa nang pa-brown nun ng kanang kuhaan. Ahos. So, pag na-brown na guys, i-add ang sugar. Kapit na ma-brown guys, ato nang ibutang ang sugar na. Tanaw Crystal, kaya makibaw ka. Gusto na ibutang og sugar, be. Trying. So, isa ka kutsarang sugar. Then, magtakal ka og anak. Ketchup. Katong gisudlan sa kuana kani sa kapuno niya ni. Ternak. Ano silang ituluan guys, kaya makaibaw sila luto. Kay bawa na ilang mama. Di pagi. Na. Ayan din na. Okay na brown na. So butang ang tuy. Asa ba yung ketchup? Ketchup. Ibili butang oyster lang dahil. So guys, i-mix na dyan na Nicole dihan dyan. Hantod nga mo mix na dyan na si dyan. Dyan ibutang ag oyster sauce ang last. Dyan mahalo na dyan sa taman guys. Ito na ang ibutang ang chicken. Sige na, halo-halo na dyan ang taman. Pero mo kuan dyan ka na ma-mix dyan ba? Okay, arong lami dyan ba nga na humot na kain na dyan. Makuha na ma-mix na. Chicken cube. Chicken cube sunod ay. Ito yung buta sa oyster. Ikaw no. Then, pila ka pamintang Durog, yung durog. Wala silang tudluan, kaya rin makibaw sila magluto. Kung magluto mo guys, dinalian, di na sila makakita. So, tungo-tun nga, yung mix-mix na siya, karong lami, di ka yung luto. Kaya pwede din sa mga, pwedeng pulutan, pwedeng sa mga kids. Ito ng chicken wings pero ato dili man wings. So, may wings na hurot man. May wings na duha ka buok. So, guys, kaya na silang itudluan. Diyan okay na baka na. Tunga ara ka chicken cubes ha. usa kayo mo ni Rama. Kaya rong lami ang timpla ba. Dapat nga og kuha natay. Naman to yung sili powder man ta. Sa una asara man to. Ayun na baso hindi ka maano, halang ra ba to ito. Sama ni ibubo na niya ako ni. Bo. Ano yan nga? Claire. Duhaon lang maron dili. Ayaw, kay halang na kay siya. Muhalang maguning paminta. Di pa limpyo ko ano siya. Linog. Sayang. Okay. Na-mix na nak. Ibutang na ang chicken. Kunin yung chicken nak.
Guys, nga giprito ni Nicole gani ha. So, iya na nang i-mix karon. Game. Lahat ni Uy, lami na di kayo na sulit kay. Timplado na kaso nato ng timplado na ng chicken, tapos timplado pa dito ang sauce. ano ni siya katong pang only wings gani pero di ni siya wings. Naare duha ka wings kabog pero chicken parts ra nato ni. So, makamao na kakasel. Lami ang talignay katong murag seeds gani. Ano? Naaman ko. Tubutangan? Ayan. So, tubutangan karong nindot kayo sa talawon. Ito sa ano, ang gamayin para mapilit ng sauce. Yahoo! So, happy kayo sila guys. Nakaluto na sila gani. Murag kusina na gina. Napuwa si Jack. Halo, anak. Kaya mo mix dito siya, anak. Mix. Saan ang may mong kamot na? Prosaryuhan? Ano? Hindi ka ni sa simala. Duha pa dito ka buok. Para ano, double protection. Remembrance ba? Remembrance sa simala. Kung saan ka ibis dito? Hmm? Saan? Sige na, pag mag-prepare na tagkuhan kay mga ano ta. Ito sa para masurot ng sauce niya sa chicken. Chicken joe. So, luto na guys. Ready to serve na. So, mga na yung tinudluan ng mga bata guys na kaya daw sila muluto aning buffalo. So, lamig kayo sa guys daw. Creamy kayo na sa butter. So, di na guys. Luto na ang special na buffalo. Dapat wings. Gusto lang di man wings. Bupalo chicken lang. Buffalo chicken. Muta oy. Dali kayo sa butter. So guys, na mag-prepare na ko kay manihapon namin. Salamat sa mga grasya. So nagaji si Crystal guys. Salamat na ni Jag pagkaon. So hara na sige bus out guys kay agwan saba kadyo ag iro. So mara sila pasalamat sa pagkaon guys. So lawan ako mo dito. Sa may ikasulti ni mo nak. Tilawan naman yung kawal. Wa. No. Gutom na jud ni ka nga mo pa yung pagkaon ni mag slice bread. Sa inyo na lisod ang lamig dyan. Susod na pala ko punta ng bugnaw kayo nga kop. Tubig lang sa tubig. Tubig lang sa. Tubig lang sa. Nam siguro magtimplag juice, hindi naman to ice. Magtimplag juice nak. So mga unta guys. Kuatong kon bigat ng timplag juice. Diyan lamig ka jo. Lasang Makatulog sa kalami. yung Super. matulog. Oh my God, heaven. Nakawala og sapot ba? Yung sa puto good mo. Ha? Yung sa puto mo. Hindi. Mas kami siya kanang parang Pwede na ta mag lamig kayo yung pamina ba kung Gabi na ikakulog yung guman. Di ba ka nang pwede na ta magnegosyo nga na? Hindi kayo. pila mang hiwa na. Kwenta. Di man, katulong murag mo only wings. Tag 250 ang head. Kanang kuan dili mangaon sa taguan, mangaon sa ta dito pila ilahang kabok ang ilahang 250. Para makakuha tag ideya bang ala. Mo di ilahaning ngano upat kabok 250 pila dito na nakasway Ano na. man, basta makahurot ka. Anli di ay ang wings usa ka buok Hindi. para sa manginasal nga anli usa ka hita. Di ba? So, sa ka-platter niya, laban unom ka buok. Bumot na mo na pwede ka mulugang.
Hala, lugi. Pero 250 man per head. oh, sige go. Ato nang inegosyo. Nice mga unta guys da. Mo ni among video karon. So let's eat. So tawag ang bana guys, nakatulo na ka. Ano? Nakatulo na ka. Hiwa. So wings di ang ipangita guys, kasi mga wings. So ano na siya, buffalo, chicken buffalo. Thank you Dili for makabalo-balay po watching. tayo sa chicken. Ja, manghinaot ko nga di mo sawa sa among mga video. Ja, salamat sa inyong way pag-skip. Ja, salamat sa inyong pagtanaw sa among video nga everyday vlog na hon guys. Ja. Basta kay bawo na mo kinsa mo sa mga to mga good hearts kay bawo na mo kinsa mo. Ja, salamat ug kadto sa mga basher kay kamo po yung maka-inspire namo sa among pag-video sa among pag-vlog. Salamat ug I love you ug amping tang tanan. Bye. Ngaon sa mi.